Mas gidagsag gihapon sa mga ginikanan na nagkugos sa ilang mga anak ang sentro sa barangay poblasyon aron magpabakuna kinod sa pagdeklarar sa measles outbreak. Si Chona Carion sa report. Dinhi sa sentro sa barangay poblasyon, dakbayan sa Talisay, nagtapok ang mga inahan, kugos ang ilang mga anak aron magpabakuna. Matag Miyerkules ang schedule sa pagpamakuna sa mga sentro sa Talisay City. Giingong mas midaghan gyud ang mga bata nga gibakunahan nunot sa pagdeklarar sa Department of Health sa measles outbreak. Mga batang nag-edad og 9 kabuan pataas ang giturukan sa bakuna kontra tipdas. Wari gyud diri, mari sentro, nya mag-inquire sila og nagkuan ka ng sa schedule or sa amo ko nang kuano, so among mga bis sa bulyog amo ko nang gisugo nga ingnan ninyo inyong mga kuan ninyo sakop nga karon na schedule. Ang mga ginikanan wa na mo kumpiyansa sa sakit, mao nga naniguro nga mabakunahan ang ilang mga anak. Maayo kayo kay para safe man po sa safety sa bata. Kay kuan jud sa para jud sa bata ba nga dili jud siya makuan sa kanang kuan karon outbreak nato karon. Sa talaan sa City Health Office sa dakbayan sa Talisay, aduna nay 24 ka mga kaso sa tipdas sukad Enero. Maayo na lang kay way nakalas tungod sa balatian. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.